Mag-igsoon sa ato mapagbasa karon sa ato ang ebanghelyo dinhi atong makita nga ang pagpili sa napulog duha nagagikan sa nagkainglaing sektor sa katilingban. Siguro ang pipila kanila wala manag-amigo kundili pa tungod ni Hesus. Si Mateo usa ka kobrador sa buhis, si Pedro, Santiago, Juan, mga mangingisda. Si Judas was more sophisticated kaysa uban, yet gitawag silang tanan ni Jesus nga iyahang mga suod nga kauban. Isip resulta sila miuban aron mubulig ug mudayeg sa matag usa, ug sa panahon nga si Kristo ang sentro sa relasyon, ang kalainan dili lamang mabuntog, sila usab mahimo nga punto sa kalig-on. Ug dili lang mga lalaki ang gipili ni Jesus nga iyang makauban, sama sa giingon sa ebanghelyo, aduna say mga babae nga nag-atiman sa iya o sa ilang mga panginahanglan. So parehas namo nga mga pari diha sa matag parokya o sa unsa man nga mga ministry, pareha ka namo mga embassy. So ana agayon ang among role diha sa pagiya, pagdasig sa katawhan, o kinahanglan ang katawhan o sa magtinabangay para mabuhi ang simbahan nga mao ang katawhan sa Dios. So ang pagtapok sa katawhan o pag-umol kanila na kinahanglan usab og mga structures, seminar house, mga opisina, pilgrim center. Gitahasan ang mga babae nga niuban kang Hesus nga aduna sila mga papel o mga buluhaton. So makaigsunan sila naluwas si Hesus, naluwas kining mga babae ni Hesus ug nabag-o ang ilahang mga kinabuhi. Si Maria Magdalena nga nabag-o ug nausab ang iyang kinabuhi uban sa gahom sa grasya sa Ginoo, gipagawas ang 7 ka yawa gikan kaniya. Si Juana ang laing babae nga miuban kang Hesus, siya asawa sa usa sa mga opisyal ni Herodes. Matingala kita makaigsunan sa pagkaamgo nga ang ebanghelyo bikuha sa ugat sa ebanghelyo diha taliwala sa gingharian ni Herodes, ang tao nga wala muhatag og bili sa ato ang Ginoo. Kita usab dili gayon isulat sa usa ka tawo. Pag-ampo, sakripisyo ug pagmanggiluyon nahimong epektibong pamaagi para sa pagkakabig sa usa ka makasala. Ang mensahe ni Jesus maghatag og kapasidad sa pag-inspire sa iyang mga sumusunod sa tanang sektor sa katilingban. Sa samang paagi, kita gitawag sa pagpanday sa gingharian sa tanang antas sa sekular nato nga kalibutan. So unsa may hagit para kanato mga igsuon? Ang pagbansay sa pagkamanggiluyon, ilabi na sa mga tao nga dili nato kanunay maikauban. Hinaot uta. May nagbalihog para katalingbanong pag-amon.